So karon mag-unboxing mi sa amo ang madawat nga award from YouTube. Way back 2019 sa akong pagsugodan ng YouTube, grabe akong pagpaningkamot. Sa pamasin nga pinaagi ani makatabang ko sa pagpanginabuhi sa akong bana ug para pud makahatag ko financial sa akong ginikanan. Pero grabe pud ang mga pagsulay among naagian sa una. Samot na tong nag-pandemic kay na-resign akong bana sa iyang trabaho. Nanuroy kog mga kakanin para lang naami source of income, bisan kamay. Unya di gyud malikayan nga makadungog kog bati nga mga istorya. Mga pagpanglibak sa mga taong mulay ambag bisan mumho. Pero ako alang ipasagtay. Gipalapos ra nako sa akong pikas dunggan. Unang sweldo na ako sa YouTube, lipay na kay ko. Kay wala damha nga sa akong pagsulay-sulay nakuha na ako ni karon. Ug na-realize tud na ako nga mas daghan ang nagsuporta sa ako abisan dili na ako kaila. Kaysa sa mga hinawayon nga ako rang kaila. Adlaw-adlaw ko nagpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang kabuhayan. Bisan man gamay ra nga butang ni para sa uban, pero ang akong kalipay dako na jud kaayo. Wala akong mag-expect ani. Wala unta na ako nigipanganday sa una pero gihatag sa ako ah. Sa una, muhilak ra ko tungod sa mga sakit nga istorya. Pero karon, muhilak man tuod ko pero tungod sa kalipay na. Sa 3 years na walay stable work akong bana, ang YouTube mo ay nagsuporta sa mo ah. Pinaagi sa talent nga gihatag sa Ginoo sa ako ah. Dahil karon, nakasulod na ang trabaho akong bana, duha na jud mi magsuporta sa among anak. Naipanahon nga maabot ang mga pagsulay pero dili gid mi mawadan og paglaom. Gikilig kay ko pagkakita ning akong award. Another achievement ang love. Si BJ ang mag-unboxing. O sige, si BJ ang mag-unboxing. Yay! Mag-unbox na mi sa among award. BJ Wait lang, mag-unboxing. tira. Kana dira ako. Ay, Rex, ano? Ako lang be. Ikaw lang mag-open. Matuslok. Mamukuha na dira. Aga. Tada! Tada! Wait. Tada! Kabaki papa. Wala na ba? Adi apa sa likod dito. Oh, Wa sa likod. packing yung kayo nila guys. Packing. Packing yung tinuod. Naganihan ni siya na abot pero gapaabot ni sa among papa para kami magdungan og unbox. Wait lang nabali. Ano ba yan? Bali. Sorry. Ay pakita nato sa ilaha. Wow! Wala naka. Kuan pa yun siya ay no naka. Naa siya po. Siya ito. Wala. So na siya nakasulat nga. Ano ba? Wait lang anak, basa na to. Do you remember your first subscriber? Your 100,000 subscribers? Basta dagan taas kayo. So kani siya guys is Ano si glitter? na-achieve na ko ang 100k subscribers March 8. Na-ship siya March 14. Dayon, na-receive na ko siya today, April 8. So, naana. Na siya nakapirma nga from CEO Pika. Sige. Oh, nanatok ko. Ay! Ay, makapit. Ang first. Oh my goodness! Ayan guys. Ako na pinamit pa. Wait lang anak, dili pwede. Hindi. Ayaw na, dili pa kapina ka ng mura ng pangpon. Dito sunod. Hari na po na muang. Oo. Wow! Ng gold. Din sunod, napuning diamond. Yung sunod ng diamond. Oh my Kaya napuning siya. Dara itong pangalan guys! Dara nakatatak itong pangalan. Eh, yan na Dara itong pangalan. Nakatatak. Hindi lang makita. Dara nakabalik. Ano na po? Ayaw, kadili lang ina ko. Ano sa din na? Pangakuan anak ako. Uy, grabe siya. Uy, grabe. I love it. Bukas na ko. Makapanamin yun eh. Yeah, guys. Guys, makapanamin yun eh kani. Huwag kayo sa examen, no? Oh, sa amin siya, sa amin. Legit siya nga. Gikan din siya sa CEO. Kaya nakapirma. Nakakapirma ang CEO. Bumapo kag samot kung makapanamin kani, oh. Si Tawa. Neil Mohan. Si Neil Mohan ka. Sa YouTube. Sinawag yan na. Nakuha ko sa amin na. Manifesting na pagka sa gold. Kasi di ay.